Kagusok vlog! Hi guys! Update ko ma-vlog! Hi vlog! Welcome to my guys. Sige pa, day! Day! It's time matangtangin din ng tubig. Wala pa, inalali mo, 299. Mga dali, oh. Grabe ka mo. Uy, balik na. Baliktad! Ikaw ang leader. Bali, ugas. Dito, ugas. Oh, dali pa naman. Maura na kwinta, madugay ka mo ton. Sagdir, nakyasan, okay naman nakyasan. Ika na, tara na. Baliktad! Ay, baliktad. Okay, sorry to my guys. Baliktad na yung maron. Hi guys! Ako turo! Dari video. Primer, ako na primer. Uy, pamparit na kami ito! Kuya, bawa sa bawon. Ilang siya na, walang tissue sa bawon. Ay, lagi sa bawon. Lagi doon. Sulyasok. Waksi may nabata. Bigas lang, bigas. Ikaw ano matawad sa Estina? Hindi na sa pansyon. Sawat, ang puno maniloy. Rasabuy. Madali din, matang sa rumilipon.